Sa man diay na barter kay bulak ko. Oh, barter. Lagi mga pagkaon man gud ni. Pahatulog motor diha. Di naman yung bulak waon sa man eh. Wala sir, joke lang to. Ha? Joke ra to. Three feet tall and full of questions. You must have thought I was the smartest man alive, and I didn't have all the answers to every little how and where and why. Like Daddy, why is the sky so blue today? Does Jesus really hear me when I pray? When I grow up, will I be just like you? Will I be tall and strong and brave? There is no power. Ano ni tuyo si Monta ka dali? Okay ba di ka bise? Sa ngayon, may kibuhi ni. Asa ni mga mama ni ng bata ni? Ang mama ni. Ito mama ito po sa itong sa si Risa. Sa gagawas? Ako si Kuya. Maulo siya. Sir, na magiging-delivery mga kuan sir? Pagkaon mo ni? Pagkaon na? Oo, i-barter daw. Barter bulak. Mo man pa hatod diri karon ko nga nado bulak ipa-barter diri. Isa ka sudi. Nakalimot ko si pangalan to sir, narat sa papel. Basta gipahatod ta diri. Si Risa? Basig mao to sir. Arisa no? Risa Kubayasi. Oo. Ingapot ka sa tindahan. Diri na po kay gipanhir mi diri. Wala mi nagato sa inyong tindahan. Tindahan niyo dapit. Misis na ko dito sa Atbang sa Dipid. So ingon mo gud si ma'am nga ikaw na lang daw magkuan. Asa mo di bulak ipa-barter mo sir? Kubaluan na pa. Kabalo na di ay? Wala. So di ipanhin ma'am daw ikaw daw nang kabalo daw asang bulak ipa-barter? Misis ako ani mo kabalo eh. Sige tanaw lang to sir. Tanaw sa nato ang ipadala, di tawagan lang to si ma'am after. Pakuan lang to sa mga lang. Sa man diay na barter kay bulak ko. Oh, barter. Lagi mga pagkaon man gud ni. Pwede mabrihan mo sir? Kala magabri sir? Surprise! Happy Father's Day! Okay. Ating na to ko ah. Salamat. Kana kay Father's Day karon sir. Si Mami. Mami. Hello. Anong ang kamali dire? Pahatulog motor diha. Di naman yung bulak waon sa man eh. Wala sir, joke lang to. Ha? Joke ra to. Happy Father's Day. Sila yung message. Ano lang sila, Happy Father's Day pa. I love you. Thank you. The message mo sa iyong mga anak, sir. Hindi mo sa ilang anak pa-surprise, ani. Ko, nak, salamat kayo sa yung gihatag sa kuha karon adlaw. Salamat. I love you. Pahubog jud ka kay naitulo ka Red Horse. Oh, may kwarta po sir. Nanay siya kwarta, 1,000 each sa bouquet. 2,000 tanan. Happy Happy Father's Father's Day. Day. Like your father's love, so big and so strong as your father's love. A promise that's sacred, a promise from heaven above. 1,000
Did I hug enough? Did I care enough when you most needed me? Was I there enough to make you feel the power of your Father?